la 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 la. Chimpanzini ba na nini? Gusto na ko balusan ng iro nila Arki bay kasi buknoy kay gigukod ko ato gahapon. Naapoy Arki, wala gibadlong ilahang iro bay. Ipapaak na hinon ko. Unyag na paakan ko ato. Na sila pang-inject og anti-rabies, wala biya. Mubalos yung ko atong iro abay, naglagot yung ko ato bay. Bantay lang to, makabalos yung ko ato. Uy, na ang iro nila Arki o, nagpabantak. Luthangon day ko ni bay, ako ang kuhaon ng luthang sa balay. Bantay lang kang iruwa ka, babalikan kita. Chimpanzee banana ni, chimpanzee banana ni. Hala, wow wow wow, na ay luthang. Dili nang di ko muuli sa balay bay, ako lang ni hirmaning luthang ni Kustan. Daw be? Bang! Hawda na ako naigo gyud bay. Spatter jud kayo ko ba? Basta naay mga bangag. Kinsa may naay bangag diha? Kaya akong tirahon. Uy, Kustan, Kustan. Asa man ka? Nindot lagi kay agluthang, ilisan tayo naglulipap. Nindot bitaw. Nya, imuha. Pangit man ang lulipap, makadaot man sa ngipon. Bitaw no, makadaot. Pahulaman na lang ko ba, amigo, bitaw ta. Bitaw no? Pahulamon ti ka, sayaw sa. Sige, sige, basta ipahiram ni man ang lutang sa kuha ha. Lagi, bisan pag imuha na ni. Sayaw dayon, dugaya oy. Saya buang, saya buang buang, saya buang, saya buang buang, saya buang, saya buang buang, saya buang, saya buang buang. Tama na siguro oy. Ambi na nabi, kapoy na ko. Ay, napingis man ko. Iro-iro na po daw. Ha? Iro-iro? Sige, pero last na ni ha. Sige, pero mutuman ka sa kung suko ha? Unsa man nga iro imong gusto? Irumbuang? Aw, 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 aw. Dili. Na ako isugo, imo sundon. Sige, sige, unsa may una na ko imon? Moingon kog sit. Sit ha? Unya, stand pod. Sit. Stand. Sit. Stand. Sit. Stand. Stand. Sit. Giyagayagaan raman siguro ko nimo. Amin na nalutang bi. No. Napa ko ipabuhat nimo. Di ba ganahan man ka na chimpanzee ba ni Nini? Paunggoy-unggoy daw. Bitaw, idol bitaw na ko na. Sige. Ambi na na bi. Ambi na na bi. Nge, uban ko. Imo pala ning kubaon. Sige, tara ta. Buhiin na na. Bantay mo ng kubaon ha. Mukuyog jud ko. Basig mo ng kubaon akong luthang. Dili lagi. Salig lang. Tara ta. Hala, Rox. Asa naman taan mo adto, Rox? Sunod lang ay nagkalampag. Tirahan ka karon. Imuha din na. Tara na, sunod na lang sa kuhay na sigig mama diha. Hala, Rox. Naaman iro, Rox, oh. Okay, raman na, kailam na sa ako, tapos nagdala man taog armas. Mura man na irombo ang Rox, oy. Basi na ana rabis ba? Ayaw ka balaga, kay mas lapa magkagnaong ana. Taba dia, bawion, unang luthang ron. Tara na, ako rin bahala na. Ayaw kahadlok, amigo man ako ni. Mura man na irombo ang Rox. Garo! Ako na, Rox. Ako na, Rox. Ako na, Rox. Bahala ka diya, imuha bitaw tong lutang. Yate ka, Prox. Sorry, it's a prank. Nganong gikabuangan ko nimo ganiya?